Dad! Nausa man ka? Asa man akong kwarta gipadala nga tanaw nga itong balay, oh? Oh, wala human? Napay ka trip, unsay nga mo 5 mil ni? Mahal-mahal man oh. Unsa na makapuro makabarkada? 2,000, 5,000. 2,000. Oh no! Naman ka nervous abroad perti ka puya. Ya ikaw dire ga. Masagad ra ka? Pila ra mo to padala nimong kwarta? Gamay ra man to? Kadako akong napadala nimo. Pila ganito? 50 mil, mo ra ni na. Oh, pa mag-ina. Mahal ba yung kahoy pagabas no? Tanawa ko na oh, mahal kay na oh. Yung mahal sa Ilos Panday. Di pinali mag-abroad. Kini mo ko barkada. Sige pangayo. Wa pa ka nga limpyo tanawa nang itsura. Ayo. Unsa na ka dire? Ayaw na lang balik na ko sa abroad oy. Mubalik juga dito? Di na ako mabalik ay. Mong gyapon, tanawa ko na akong gipadalang kwarta, wala na himo. Balik na lang kay basig mapahuman ako ning balayan ni. Usab lang na ako ni. Unsa nimo nang kuan gastong kwarta? Balik na lang sa abroad na ko eh. Kay para mahuman ni. Pero sa may larga nimo. Di na ko mularga. Mong gyapon. Mong gyapon nimo lagi tayo ang balayon, unsa na? Oh, unsa na pa na tao? Wala kining atop, kini atop ba ana atop. Oh, ang bumbong ko wala kay na human na, unsa na? Unsa man na? Kinsa man nakatawas ni God? Ah, mao oh, no. Maka na imong mga barkada, mo na atong balay wala human. Dili mo na ko na barkada. Unsa man na? Mga panday mo na. Dali ara mo na boss. Mga panday mo na. So patay ka ng mga naunga, mga upaw kaya. Ayaw maganda ah. Dali. Kamu na lang tawa sa kanyang balay ko. Mo na imong mga barkada, oh, nga duha ka upaw. Dili mo panday na boss, dali boss. Sabaw, may gusto mong balay ni ba? Ipatutal ako ni kung pila jud makuha na ni. Naminaw ra kani may trigay. Nalalis mo doon. Baba mo mga panday na. Panday, unsa man na pagpanday, oh. Tanawa ko na ang itsura. Ang katre, oh, unsa na? Dili mo agay ko. Di mo agay. Oh, tanawa, ultimo ano, di mo kay kabalo mo agi, asa mo agi. Oh, no. Tulak po. Mga panday lagi ni. Boss, ipa-estimate ako boss. Panday. Kada isa mga panday ka mo lang. Estimate ako boss kay pa-ipaman na ba. Ay Uy, mo. panday, wa maganda na martilyo. Tanawa God. Asan yung mga martilyo? Ha? Pre, dili man to hibilin ko simo kagabi. Asa na mo putol ni? Happy Thursday. Ito, tamo na magsabot doon kay kamu mayo kay kami istorya ng mga budget ano? Ay, nagpalusot pre. Sakpan na ta. Naawa na yung trabaho.